Ayaw lang nga suko! Ikasuko ba? Nga uyab tang duha, pero mangita kong ikadua. Kasuko ba sa kalendaryo? Kung akong tanang adlaw, ihatag na ko nimo. Ikasuko ba sa bagyo? Kung sa ginagmayng hangin, mapalid ka sa lain. Ikasuko ba si mong mama? Kung mamisita ko sa inyo ha? Ikasuko ba sa pate kung wala kay pante? Ikasuko ba sa baboy kung di na ko sa pasawan? Ikasuko ba sa bulan kung imong agtang kadalag kahayag sa akong kalibutan? Ikasuko ba sa butong nga ikaw kong buakon para lang lamawon? Ikasuko ba ni Parsa? Kung parsakin ka? Ikasuko ba ni Angela? Kung di ako mapatong sa imo ha? Oh! Wow! Ikasuko ba sa muinom kag tuba kung dali ka dokon? Ikasuko ba sa kabayo kung ikaw akong sakyan? I'm begging you to put your love in the hand now, baby. Ikasuko ba ni Franco kung nahog niya akong kasing-kasing? Ikasuko ba sa baboy kung anak ko namumututoy? Mga bobo! Ikasuko ba sa saging kung kitang duha maglabing-labing? Uy, Baydin! Uy! Ano Ay, ba? bayan! Bayan! Ikasuko ba ninyo kung dugay ko maabot? Ikasuko ba sa Sprite? Nga royal akong imnon? Ikasuko ba sa email? Kung welcome ka sa akong kinabuhi? Welcome to Mobile Legend! Wow! Ikasuko ba ni Idol Mahalia kung na-crush ko niya? Ikasuko ba sa magnet kung dihakon mo mo? Pigil! Ikasuko ba sa binignet kung asin ako itimpla? Ikasuko ba sa manok kung mas may pa kong mulabok? Ikasuko ba sa tubo kung mas dako pa ning ako ah? Yo, check. Ikasuko ba sa minteryo kung di ako ninimo ilubong? Ikasuko ba? Nagisuko ko ni mama, nya ni taot ko ni lula. Ikasuko ba sa imlolier sa imong saad ko nagpadala? Ikasuko ba sa lobe kung ikaw akong kagdon? Ako na naman! Ikasuko ba sa merkado kung sakyoin kong palit og isda? Ikasuko ba sa pambot kung anha kon mo mamutbot? Ikasuko ba sa bula kung nahana ko namumutira? Ikasuko ba sa hardware kung anak ko magpagasolina? Ikasuko ba sa ice cream kung magtilaan na itang duha?
Ikasuko ba sa cook? Kung ikaw ra, mismo, ako ah!